Maayong buntag kanang tungtanan. Mao kinang pinakabagong update sa panahon dinhi sa dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte, Siargao Island ug Dinagat Province nga gi-issue karong Lunes sa alas 5 sa buntag, Enero 22, 2024. Ang weather system nga makaapekto sa atong nasod mao ang amihan nga hangin nga mas kaapekto sa northern ug sa central Luzon. Samtang ang dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte, mas sinati nato ang maarang-arang nga panahon, gawas lamang kung adunay lumalabay nga pag-ulan-ulan, kilat o pagpanalugdog tungod kini sa localized thunderstorm. Kasarangan ngadto sa kusog nga hangin ang mohuyop gikan sa silangan ngadto na sa amihan ang silangan direksyon ang mupasalabi sa atong dapit o kasarangan ngadto na sa dagko ang mga balod sa kadagatan. Ang sukot sa temperatura diri sa dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte gikan sa 24.2 ngadto na sa 30.6 antas sentigrado. Ang mutaob ang kadagatan karong gabii sa alas 7:56 nga adunay sukod nga 1.1 meter ug ninghunas kaganihang kaadlawon sa alas 4:40 nga adunay sukod nga negative 0.2 meter. O wala tay gale warning nga gi-issue diri sa Mindanao o ang adlaw ning subang kaganihang alas 5:59 sa buntag ug mosalop karong hapon sa alas 5:38. Mao katong latest update sa lakat sa panahon karong adlaw gikan sa Pag-asa Surigao. Kini si Francis Simarlan.